Mingaw na kining bakanting lote dinhi sa barangay Camagayan ning syudad, dihang gibisita sa PIO ang area. Kini human gimando sa city government ang pagbalihin sa may kapin 200 ka mga van for hire, kun V-hire nga nagabiyahean sa Toledo, Pinamungahan, Balamban, Asturias, ug ubang dapit sa kasadpan didto sa SMC side sa miaging simana. Matod ni City Administrator Attorney Colin Rosell, taod-taod na nga nakapahimulos ang mga V-hire operators sa lote nga iya sa syudad. Nasuta nga way buhis nga misulod sa kaban sa gobyerno gikan sa maong van operation nga subling nibalik tunga-tunga sa pandemya diha sa barangay Camagayan. Dili lang gyud importante nga syudad sa Sugbo ang makakwarta kaya ang makolekta sa syudad sa Sugbo para man sa kadaghanan labi na sa katong nanginahanglan gikan sa senior citizen, mga batan-on, mga single solo parents ug tanan nga mga nanginahanglan sa panabang sa hospital, maayo ta kay itong ikatabang. Wa gyoy nadawat. Nasayran nga dunay collection nga tag 200 pesos matag driver kada biyahean apan way bisan piso nga naabot sa panudlanan sa gobyerno. Tungod ni ini, usa ka makuting investigasyon ang himuon sa City Administrator's Office aron pagsuta kung tinuod ang pahayag nga dunay koleksyon o kung asa kini girimit. Katawhan ang nagmandar nga diin kinahanglan gyud siya tukion unya pagtuki ni ana kinahanglan sa gyud nga kung naay investigasyon gikan sa NBI o sa tanan nga puwersa sa atong enforcement agencies including ang City Legal Office kinahanglan na pagahimuon aron sayod ang katawhan nga ang ilang gobyerno dili aduka. Gipasabot usab ni Attorney Rosell ngadto sa mga naapektuhang V-hire operators ug mga pasahero nga walay extension nga mahatag ang syudad sa operasyon nga matawag og illegal. Padayong gibalik-balik ni Mayor Mike Rama nga ubos sa iyang administrasyon, tinguha niya ang transparency ug accountability. Busa buot sa amahan sa dakbayan, masayran ang tinuod nga sitwasyon dinhi sa karaang V-hire terminal. Kini ang balita. Maria Chariz Baino Pineda, Cebu City News.